Ha? Mentag mo ano di hay? Wala marag di para ba mo? Patay. Okay guys, karong hapon na atong suwayan og adto ang Cebu Safari. Ang Cebu Safari na anin siya nahimutang sa Corte Carmen, Barangay Corte Carmen. So sa wa pa makatuod, pwede mo arig Carmen, then sa highway sa Skina Carmen National High School, muliko mo diha paingon sa west, paingon sa ibabaw. So inyo na subayong daan ha. Mo na siya straight ra gid ana. Hangtod nga maabot mo sa Cebu Safari. Tungason kay ni siya nga part no. Pero sa moa dool rin sa mong balay. Pero pa ko kadto nga nagbike. Mo nang karon aon suwayan. Ako ra dayrong usa nga nagbike guys. Kay kalit-kalit gihapon. Nya ganina tanarong oras ganina pagawas na ko bike na unta ko nahitabo nalangay ko kay flat ang ligid sa rear sa akong bisikleta. So muna good thing na ako extra nga interior nato dahil kog vulcanizing akong gipailisan akong gibilin nga to ang flat nga interior. So balik na ako tong hapiton kung na-repair na ba nila. Daghan sa daig magbike diri no paingon sa Cebu Safari kay sakto kayo ang pagtungas ba sa mga anad. Pero sa sama nako I don't know kung makatungas ba jud ko ani or makaabot ba jud ko Cebu Safari. Wow, okay ba? O naroy ang mo niroy adlaw nga atong masayran kung kaya na ba nakong mutungas sama sa katungason sa Cebu Safari. Okay? Nindot sa nga to ang view kay nang daghang pine trees ba. Then ayahay nya preani landong. Dili kay ka maluya sa kainit. Alright guys, nanata sa Skina paingon sa Kantipay. Kini Skina sa akong right mo nay paingon sa Barangay Kantipay, Carmen. Ya kini lahosta. Kay adto man ta sa Barangay Corte. Kindapita sa una sa akong right kay kuan siya kasagingan banana plantation buhaton ko na tong ketchup nay mamaligya diri mga utanon guys nga barato kaayo sa mga taga Carmen or na maagi diri suway ninyo palit diri mga utanon barato ra kay sa merkado. Kinis kinaha ng paingon babaw kung tungas mo na paingon sa simbahan sa Kantumog, Barangay Kantumog. Naa dahil subdivided lot guys, basi ganahan mo palit og yuta naa sa diha. Based sa ako mga nakitaan nga post sa Facebook, nindot sad ang location kay overlooking makita nimo ang dagat. So ayun yung suroy nga to hangto dire tungod sa pandemic abot na dire pamaligang isda ang mga atong mga kaigsuonan sa Carmen. Mga inaisan nga isda, manok ug karning baboy abot na dire. Tao man nga
distrikto mang merkado sa pipila ka buwan. Pero karon ganina ang merkado ko dili naman strikto. Wala na mo bantay, wala na coding. So pwede na kay ka mang merkado any day. Yang kini itong kuan nga to kinaha paingon to sa kuan gapon ay kaliguanan diha. Spring sa Kantumog. Alright, magsugod na tag saka. Kini nga tong ason paingon ni siya sa Oragay. Ganina naghisgot og spring diha sa Kantumog. Ang Carmen dagan ni siya mga kaliguanan. Tubig tabang diri sa iyang kabukiran. Usa na ana ang pinakakaraan mo ang Oragay. Bugnaw kay ang tubig presko. Sa una, ang tubig sa Oragay mo gi kuhaan para sa nature spring water. So, inana ka limpyo ang tubig sa Carmen. Pero karon amot asa ng nature spring nagkuhas tubig. Layuan na siguro silang kuhas Carmen. Tungas ta guys, tungas. Ato man ang gigusto. Laing kaliguanan mao ang Durano Eco Farm. Unahan gyapon ni siya sa Oragay, part gyapon sa Corte. Ubos sa The Lady of Manawag nga chapel. Hapit na ta mo survive sa unang tagkason guys. Kining tungason nga paingon sa Oragay. Nagsila kog off sa camera kay wala pa ko extra battery. Muna siya ang Oragay kaliguanan. Bugnaw jud kay tubig diri. Way binuang. Dara ligo mo diha, di ba? Kurog mo kung diretso mo tuslob. Lahi na sad nga tungason. Ayun na ni siya sa Durano Eco Farm. Daghang iro. Mao ni siya ang Durano Eco Farm and Spring Resort. Plat. Nako na siya recovery car. Nagpadong. Nanataron sa kini entrance sa St. Benedict's Monastery. Muna siya ang gingon nga katong Our Lady of Manawag. Alright, paingon na gyud ta sa Cebu Safari. Na-survive ta sa Oragay, Durano Eco Farm, ug sa St. Benedict's Monastery. Karon
Muna siya view sa paingon sa Cebu Safari. Ngayon kay mahogani. Gitanom sa Daplin-Daplin. Florentino Ralos Senior Elementary School. Bot pila na lang ka kilometers para makaabot ta sa Cebu Safari. Pero amot kaya ba nako kay kapoy-kapoy naman. 2 kilometers nga non-stop tungas para maabot na to ang Cebu Safari and Adventure Park. Tungas na siya guys. Biha. Pero yung tungas na. Pero okay ra. Mintag mo na diha eh. Lamarag di para ba mo? Patay. Okay, sandot kay talanawon. Pero kung di ka na diri magbike, di ka katanawan ng mga talanawon. A few moments later. Kabot yun og Cebu Safari. Pero muna sad. May problema akong arde. Downhill guys. Gikan na tag Cebu Safari. Nakaabot kita pero nagka-problema ko sa akong RD rail driller kay mura ko ang sa adjustment. Doon nalipay ko nga nakaabot may na lang. Ulit dahil to guys. Lipay kay ko nga nakaabot ko sa Cebu Safari. Inani ka downhill, inani ka tungason. Kung yun sa ako paglugsong guys, ang pagtakas ani inana ka dili lalim para na ako ha. Nangit-ngitan kita kay dugay man nakagikan flat magod pagkuha ko sa bike mana flat na daan. So karon maplatan ta wa ko reserba gabihan kita maayo.
Oh, guys, na dyan problema nga to ang derailleur. Either ang front ba niya or ang rear. Okay, side na siya kasud sa desired gear. Basig magbuhat ko video kabahin sa akong bike, guys. Ang specs review, so mga lugar ko mag record ko about sa bike na ako ang gigamit. Dali aras paglugsong, ang pagtungas stilang dugaya. Pero kira ngadto sa Cebu Safari dili lang kay biker sa mga adto, doon sa mag-jogging mga taga Carmen, mga taga Danao mag-bike sa ngadto, mga taga laing lugar ngadto sa pwede mo magbawon ngadto atong mga on basta kay ela sa mo pagbilin og hugaw or sagbot. Nangato yung mura katambayan sirado pa man, so pwede mo makatambay ngadto magkaon-kaog jutay. Daalang yung tubig kay ngadto sa Cebu Safari unless og manood mo maglisod mo pangitag mapalitan og tubig nga tatapita. Pero noon kung magpalugsong mapadaw sa ubos naida ka na maligya, so makapalit ra mo. Total kilometers nga na travel na ako, guys, wa ko kibaw, pero ang total nga pahuway nako ara duha ka pahuway, 2 stops. Naay gamay problema sa derailleur nya usa pa nautsan sa kog umoy. Nya maura siguro to, guys, sa kining episode nya naot nga mo subscribe sa mo. Okay, di ra malalim mag kining magtungas ka nga magstorya kang magtungas. Subscribe sa hanggang sa muli. Kini ang inyong Bisayang Vlogger signing out.